Wala kayo'y grabe kasaka. Wala kaayoy grabe kasaka. Mo kini gipaambit ni Cebu City Mayor Nestor Archival kabahin sa ilang padayong pagmonitor sa mga presyo sa palaliton dinhi sa syudad sa Sugbo. Taliwala sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Dugang ni Archival nga duna na sila'y nadawat nga mga reklamo apan gikinahanglan pang i-verify ang maong mga sumbong. Subay niini, nagpahigayon og usa ka opisyal nga meeting ang Special Price Monitoring and Consumer Protection Body kun SPMCPB sa opisina sa Mayor Lunes sa hapon Marso 23, 2026. Tingwa sa mong tigom nga isgutan ang giatubang nga padayong suliran sa pagsaka sa presyo sa lana ug mga batakang produkto. Ang SPMCPB mao ang responsable sa pagpahigayon og price monitoring sa pampublikong merkado, supermarket, gasoline stations, ug pakipag-alayon sa mga national agencies sama sa Department of Trade and Industry kon DTI aron pagsusi sa mga kasong adunay kalambigitan sa overpricing, hoarding ug price manipulation. Gawas niini magtukod usab ang dakbayan sa Sugbo ug usa ka reporting mechanism alang sa mga konsumidor kung adunay mga reklamo o mamatikdang pagsaka sa presyo sa palaliton. Samtang gipinalisar pa sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang posibleng cash or rice subsidy alang sa mga driver. Sa pagkakaron, gisiguro pa kung pilatanan ang driver nga makadawat niini. Pagsugod nato, huwag yo'y muagi sa daan. Luag. Mo kini ang pagulagway ni Archival sa Cebu Bus Rapid Transit Designated Lane, hinungdan nga ilang giabrihan kini sa paggamit sa mga modern ug traditional jeepneys. Tungod kay ang mga buses dili inana kadaghan, ang akong nabantayan, it takes about 40 to 1 hour gani usahay. So dili siya rapid. Now, bisan man gani og way bus nga moagi sa lane, wa gamita unya diri sa pikas kilid. Grabe ka traffic. So it's also a common sense nga let's try this kind of situation considering na ang atong mga drivers like jeepney asam sila hunong. In that case ato na gyud sila mohunong sa station. Now, nagkanayon si Archival nga mas naplastar ang kalsada tungod sa pagtugot sa paggamit sa mga jeepney. Mas nakamenos usab ang mga driver sa krudo tungod kay walay kahuot sa traffic agi sa maong lane. Apan mihimakak usab si Archival sa mga reklamong nga ngitngit ang CBRT station. Dugang niya nga ang pag-abli sa maong lane ngadto sa mga pampublikong sakyanan dunay pagtugot gikan sa Department of Transportation kon DOTR. Mas plastado ba? So I think this will continue. And I also agreed with the DOTR nga mao ni sakto ni atong gihimo. There's so many people, there's so many complaints nga no man ni. But this is something we need to adjust. Adunay say pahinumdum ang mayor sa mga adunay planong muli silang probinsya sa maabot nga Semana Santa. Okay, ang ako yung nabantayan sa last year, ang mga tao magdaagdaghan kayo mga bag. Duha tulo ka bag o niya. Possible ang atong dadon dili kayo daghan. I'm sure nga naamoy dadonon pa doon dito. Kung naaga nimo dadonon, I think ipauna na niyong pada dito. Kay atong nabantayan, daghang nagreklamo nga nangaba ang ilang bag. Okay? Unya, ang ako lang isigurado gid sa pulis nga kinahanglan naagyoy pangakapulisan sa terminals kay aron magbantay sa mga tao nga bantayanan. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.